Ayo, Mr. Nel. Oh, unsa may tuyo? Sayo pa kay sa buntag ba? Mr. Nel, mahiram do si Papag kwarta. Ah, wa pa kay nabayrit yung daan nga hiram. O hiram na pod. Mr. Nel, wa naman gud may bugas god. Bayaran na daw ka ni Papa ko. Maharbis tong humay. Ah, saad na pod. Ing na imong papaha nga bayaran sa tong daan nga utang, usa ko mo pahiram na pod inyong usab. E unsa pa tong tuiga ba? Sige na kung saan sa aran ba? Mingon ra bayaran ra og makaharbis og kumay. Nya, wag gid mo gibayad sa kuha. Saman, Mr. Nel, mahatag ka sa kuwag kwarta or sige ra kag yaw dra. Ah, kuyawan ninyo no? Kamo pa'y manghiram, kamo pa'y magpasuko-suko. Unya, nag-ingon balay ko nga mo balibad ko. Kamday ka ng balibad. Pero man akong kwarta, be, 500. Basta ha, muhatag ko 500 basta bayari jud ko niyo yung makaharbis mo sa inyong humay. O lagi, promise. 1, 2, 3, 4, 5, o 500. Bayari jud ko ana ha? Sus, Mr. Nel, promise yun na. Hapit na may mag-harvest. Sus, promise. Buhatan ninyo, aron mo salig ko ninyo. Ayo, Mr. Nel. Uy, Mi, mubayad na mo sa inyong utang? Mr. Nel, pasensya dyo kayo ha. Wa pa may ka-harvest, oy. Pandamay. Asa naman po ka? Mr. Nel, naba daw may sudan. Ingon ni Papa. Sus, sudan na pod. Unya og nay sudan. Mangayas na daw si Papa, Mr. Nel. Alisdan na daw ka kung maka-harvest na me. Ah, grabe no? Mangayo na gyud. Di na gyud ingon nga hiram. Alang, kung mangutang me, bas hindi namin ni mo pautangon. Ah, grabe ninyo mo riskarte no, mangita gyud mo paagi para maka dala lang gyud mo. Mr. Nel, unsa di sudan ninyo dara? Karning baboy ra ng isda mong sudan diha. Hala, paborito biya ako ng karning baboy. Ug ni Papa pod. Mamili pag mahal oh. Ang isda di ay. Di mi anang isda, Mr. Nel, oy. Makabukog man na, kanarang karning baboy. Kailan may kaig sabaw? Ka mga hilas oh. Mamili pag karning baboy kana yung mahal. Sige na, good Mr. Nel. The more ka mo share, the more po ka ma-blessing. Ah, grabe mo jamming oh. Hulat ako diha ha. Oh, tingnan yung papahanga kining karning baboy. 360 ang kilo ani, mga paborito man kaninyo ni. Kung dili mo bayad, masakitan mong tiyan ani. Ah, lainan yung batasan, Mr. Nel, oy. Kumuhatag ka, hatag lang. Wala dagang istorya. Ang ala nga mahal kay mga palaliton ron. May nang istoryahan mo or makaunahuna agad mo. Mubayad lagi minig, maharbis ng humay. Sige rag ingog mo bayad inig harvest. Oh, narang karni oh. Bantay mo di mo bayad ha, maningil ra ba jud ko? Nara ba may patakaran ni Papa, Mr. Nel? O unsa nang punan yung patakaran? Dira ba may ganahan paninglon kung pa may ka-harvest? Sa ato pa ako na inaandir ani ron. Ana, gyud, unta, nagkasinabot ta. Ayo. Ayo. Oh, unsa naman pod, Mr. Nel? Maningil na ko sa 500. Nagsabot to beta, Mr. Nel ha. Ay may paningla, kuha pa may ka-harvest. Di na pwede nga magpaabot pag harvest kaya wala ko'y bugas dito. Oh, ikaw, di man kakapaabot, Mr. Nel. Kaya na ako ibayad, do. 500? Kinirang bugas niyong iilis? Pila ra man ni ka kilo? Ay, kabala ka, Mr. Nel. Ginansyado, gyapon ka, ana. O say ginansyado nga pila ra may kantidad aning bugas? Mr. Nel, ikaw na lay tanom, ana. Nya, ikaw na lang ko'y harvest. Pandamay. Wa jud kay klaro ba?